Hello mga kaigsuonan, mayong adlaw sa inyohang tanan. Maghisgot ta aning anghel. Giingon diri sa Hebrews 1:7, ug bahin sa mga anghel mao kini ang giingon sa Dios. Gihimo sa Dios nga sama sa hangin ang iyang mga anghel ug ang iyang mga sulugoon sama sa nagdilaab nga kalayo. So sa ato pa kana atong makit-an ba nga mga drawing bitaw sa anghel nga naipako, nga bata nga porma nga mao na siya nga anghel. Dili din na siya mao kay giingon dinhi ug bahin sa mga anghel mao kini ang giingon sa Dios. Gihimo sa Dios nga sama sa hangin ang iyang mga anghel. So way nakakita sa anghel. Sumali na atong nakit-an nga naipako nga naay mga bata nga gagmay pa nga mga anghel. Dili day nato na makita ang anghel sa Ginoo tungod kay gihimo siya nga sama ra siya sa hangin. So mao ra to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.